so bright, it made me swoon. Our love is like a summer's day, hot and endless in a magic way. Whenever I see you, all I can think is my summer. Kuha suki video silang ulog nih nah jadi senang nih dia anak bud nih dia anak bud kawan pilih kan orang itu lain deh nang balo mau taruh ke kuat kerjanya ke daun bilang, wih, mana? Ya, pas. Bang Hawi ini kok? Nah, lembut ya. Lembut kayaknya. Hai. Pas. Sampun. Wih, deko man. Sekilo. Iya, Pon. Kilo. Nah, 1 kilo. Oh. 1 kilo. Pon ya, Pon. Ambil sangit kahoy gitu. Udah tuh, nakuban ada tuh sa wasig. Wasig, nah. Sabay sa ay nanukom din sa wasig. Nakana ka ito sa wasig 1 kilo gina oh. Dako 2 kilo dari 8 na kayo. Patay lagi bunal. Pas kini kilaon kilaw ta kilaw ang ulog kuan pang sabaw niya lain ang ikog ulo dayon impas ng tinula na niya ano yung slice on kilaw ipas muna ayo kita gapsan dari teman semua nih. Nah, to sa wasig gapo to na videoan. Sana to na videoan badagan buko to impas to lupad man. Ha? Sana ana nga pa kadas mag sangit man to. Lupad to na pambot. Likusan may mo bawalan lagi ni muna ito. Luot to dagan na to. Sa wasig. Wala na yung kaso yung pinay kami ito. Okay lang. Ay mo tabon-tabon. Basta yang kanang babag niya bag sirok sonoron may lang ma tunga niya tusikan na mugod niya kabuhi
Pero papago niya pag tusik. Kana ilang tanawon pa nila. Pag state na mo pilit mo tuban. Pilit. Pas kayo, ay magigulo daw. Oke, timplahan na nato ne. Labas kayo, labas. Oh. Grabe kuno do. Gahi pa kayo. Hagtik pa kayo, hagtik. Timplahan kay maniud to ta. Sanay oras. Oh, init na kayo. Nata dapit sa bye-bye sa Gayayan. Gayayan dapit. Timpla sa ta, timpla. Maniud to na ta. Maniud to. Basang kinilaw nga balo. Ang tulahon, diyan na safety na. Tanglad og kamunggay katapat na niya. Kaon sa takaon.